The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Proverbs 18:10. The name of the Lord is a strong tower. The righteous runneth into it and is safe. Job 5:22. At destruction and famine thou shalt laugh, neither shalt thou be afraid of the beasts of the earth. Job 11:18-19. And thou shalt be secure, because there is hope. Yea, thou shalt dig about thee, and thou shalt take thy rest in safety. Also thou shalt lie down, and none shall make thee afraid. Yea, many shall make suit unto thee. Psalm 121:7-8. The Lord shall preserve thee from all evil. He shall preserve thy soul. The Lord shall preserve thy going out and thy coming in from this time forth, and even forevermore. Proverbs 3:24. When thou liest down, thou shalt not be afraid. Yea, thou shalt lie down, and thy sleep shall be sweet. 1 Peter 3:13. And who is he that will harm you, if ye be followers of that which is good? Deuteronomy 33:12. The beloved of the Lord shall dwell in safety by him, and the Lord shall cover him all the day long, and he shall dwell between his shoulders. Before we start our Bible study today, gikinahanglan ang atong paghimo ug pagsusi sa atong kaugalingon. Kung nanapa pa kita mga sala, kung dili na ito kiniisugit nga ito sa Dios, then mahimo kining babag sa atong pagtunan nga pulong sa Dios. God, the Holy Spirit cannot function His ministry to metabolize the doctrines that we are taking up unless we use the 1 John 1:9 principle, which says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Well, for you unbeliever, the issue you are facing is not naming or confessing your sins. It is faith alone in Christ alone. Ang Acts 16:31 againgon, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Musa sa hilo magamputa. Let us pray. Balaan mo nga Dios, nagpasalamat kami kanimo nining lain sa mga adlaw nga imong gigahin alang kanamo sa pagpadayon, sa pagtuon sa imong pulong. Salamat sa imong pagdala kanamo ning dapit sa makosa pa. Buhi pa kami sa among lawas, timailhan kini ang imong plano sa among kinabuhi, nagalihok pa. Salamat o Dios. Bisan dili kami takos niini. Salamat ni among Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Ining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Mayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga higala, bago ka ba o daan na, welcome ka niyong tanan. Of course, apila nga itong mga isuon ni Kristo, nga fellow believers, nga nagasunod na giyod ni atong
adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Welcome ka ninyong tanan. Well, niya pa kita magadupot. As usual, ini nga tong tunanan nga giuluhan og the unfailing love of God. Ang gugma sa Dios nga way pagkapakyas. Padayon kita sa atong paghisgot niini og well, diin kita mo hunong ato kining ipadayon. Palihog pag-abri sa imong Biblia diha sa 1 Corinto kapitulo 2 versikulo 9. 1 Corinthians chapter 2 verse 9. Okay, akong basahon sa in English. But as it is written, I have not seen, nor ear heard, neither have entered into the heart of man the things which God hath prepared for them that love Him. Atong sabton kini nga maong bersikulo. Sabi ni saya, mao kini ang translation nini. Ang wala makita sa mata, ni madungog sa dalungan, ug wala mo santop sa kasing-kasing sa tao, mao'y gikatagana sa Dios alang kanila nga nahigugma kaniya. Well, this verse really gives us more meaning. Gusto? Kay mao ni atong ginahinay pagbasa kini. Kay imong basahon gana sa way hunong-hunong, moingon ka di ko kasabot. Di man ko kasabot nini, pero sabi ni saya, klaro yun. Ato maning gisugutan gahapon, no? So akong balikon, pagbasa. Ang wala makita sa mata ni madungog sa dalungan ug wala mo santop sa kasing-kasing sa tao, mao'y gikatagana sa Dios alang kanila nga nahigugma kaniya. So that gives you something clearer, di ba? Nga nagpasabot nga ang tao nga ordinaryo, di yun makaabot niya ng pag-angkon nga siya nahigugma sa Dios, nga siya nakailak kunuhay sa Dios. Kaya nga naman, kaya ang pamaagi lamang mao ang pag-angkon sa mga butang nga giandam na sa Dios para nimo. Apan timan nini, dili makita sa mata, dili madungog sa dalungan, ug dili mo mahimog pagbati ray imong gamiton aron batio nimo kunuhay. That is why ang mga kanang doktrina sa pulong sa Dios nga anaa sa imong kalag, maura kini ang bugtong paagi by which we can know who and what God is, and thus come to respect and love Him. Ano yung pangutana? But how does God enable us to understand what is normally beyond our comprehension? Naibawa ka ba? Karon, niya ka din sa itong Bible study through the YouTube under this ministry. Now, nganong naamang kadiha nagpaminaw ni nga itong pagtuon sa pulo sa Dios? Why? Alang-alang, klaro man kayo para nako mo ingong katingali. Kung anong naklaro man po ni mo, yung eskwila ka pagbahin o theology, aron maklaro ni mo, anong naklaro man ni mo? Ano man? What did God do nga naklaro man ni mo? How does God accomplish the seemingly impossible task of communicating His spiritual, infinite, perfect attributes nganhi sa atong temporal, finite, and imperfect minds? Giyon sa maniya. Nga naman giyon nga ang mga prinsipyo sa doktrina mutapot naman sa atong unahuna. Nga naman. Nga kini nga atong unahuna, mas ganahan manuntag mga buta nga sukwahi sa pamaagi sa Dios. Nga naman. How can we come to understand
the integrity of God, the character of God, the attributes of God, ang iyang pagka-Diyos, ang pagka-Diyos sa Diyos. Now, our blindness is perhaps darker than we realize. Correct? Ang dili magtutuo, nagitawag o natural man, diya sa 1 Corinthians 2:13-16, wa diha ang espiritu, human spirit. No human spirit. Mabitaw itong atong giingon o spiritually dead. Since the unbeliever has no activated human spirit. Wa. No activated, no energized, and unlivened human spirit. The unbeliever is simply not equipped to understand spiritual phenomena. Hindi siya kasabot. So, mauna ang dako ron nga problema. Hangtod nga mahimo siyang usa ka magtutuo until he becomes a believer, siyang pagtuo lamang kang Kristo lamang, wa gyud mahimo ang Dios para niya. Wala. Mao ni kanunayan nato og emphasize nga ang Dios way mahimos usa ka dili magtutuo. Sanglit ang Dios wa may labot kadiya nga unbeliever. Hinukman man ang tawhana. Kasabot ka. So let me emphasize this over and over again. Nga ikaw nga dili magtutuo, an unbeliever, you have no relationship to God whatsoever. Wala. Gikasubo yun na ako kana. Insulti diyan ni mo. Bisang kapila ka mo sangpit sa Dios. Bisang kapila ka pa mo ugbok o kandila nga ingon kadakos puste para kuluhay sa Dios. Huwag yung mahimo ang Dios ni mo. Kaya huwag yung labot ang Dios lagi ka ni mo. Now please mark this very carefully. Di ba yan ni ato? Wa magita magmagama ni ini. Mao ni gilati dihas pulong sa Dios. Ug busa dili ni atong ginawa gama binuhat buha tinuo tumo. Dili na kining tanan gipatinaw sa pulong sa Dios. Pulong kini niya sa Dios. Okay? So kung masuko manggaling ka na ako, bahin ini, kay ikaw tingalin tungnan, ikaw may naigo, ayaw ko kasuki. Kasuki ang Diyos. Kung mahimo ni mo. Imposible man na. Paminaw. The only time nga ang Diyos naanay kalabutan ni mo, mao ang higayon nga muhimo ka og desisyon sa pagdawat, pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong personal nga manluwas. Pinakis pagtuo lamang kaniya lamang. That's the very time nga nanay labot ang Dios nimo. Gani mahimo na kang iyang anak, a child of God. Juan 1:12. You became a believer. Luwas ka na nga tao, og na ka na kinabuhi dayon, eternal life. Di man ipag-ayo, di man ipinagi lamang sa imong pagtuo kang Kristo nga nahimo kang luwas o nahimong magtutuo. Samtag yun na. Yan niya pa. Ang Espiritu Santo, mupuyo na dihani mo. Know you not that your body is the temple of the Holy Spirit? O ka na maghahatag na nimos katungod sa pagsangpit sa Dios nga karon imo naman nga amahan. God is now your father. Paminaw, maura ka na higayon na nga may tabo ka na. Sabtag yun na. Kung di ka magtutuo, kay misalikwain ka magkaluwasan, forget it. Huwag yung lambot ang Dios nimo. Bisa kung saon pa nimo. Mauna, nga ang resulta? Well, sige lang kag pang-iyawat sa imong kinabuhi. Magbinuotan ka, iyawat. Magbuhat ka ani, iyawat. Puro pang-iyawat imong panginabuhi. Mura bag hit and miss, pamasin ba? Mo nagiingon sa akong amigo nga bason ra.
Naibaw ka kung isang matang ka ng iyong panginabuhi, kung mao ka na imong kahimtang, kagubot, kaguliyang, kalandrakas, huwag pagkahaluna. In short, you live a miserable, confused, disorganized life. You're just living a life of unreality. Mao na'y resulta sa imong desisyon. You are a product of your decision. Diman nila. So, ang imong pagsangpit sa Dios, zero. Nga naman. Wala gidiha kanimo ang bahin nga may kalabutan sa Dios. Now, let us make some kind of an infographic again din niya. The unbeliever has a body, okay, na siya lawas. Doon na siya kalag. Kay buhi man siya. Now, diha sa iyang kalag, naaman diha ang iyang pagkasiya. Okay? That's why diha sa imong kalag, kung natong i-expand ka na siya, mao ang imuhang pagkaikaw. Then diha sa imuhang lawas, naapo diha ang kinaiyang makasasala, the old signature. Now, ang tanang tao nga ihimugso din sa kalibutan, ingon ani ang kaimtang. Then, ang imuhang kalag, ana diha ang imuhang pagkaikaw, ha? When we expand that, it will look like this. Just imagine, in your soul, you have your mentality, pangunahuna, na sa imong pangunahuna, usab ang imuhang tanlag, conscience, which is part of your soul. And then, naa ang kabuton, volition. Naa ang pag-angkon sa paglantaw sa kaugalingon. And then, there is a kining emotion. Kanang unsay atong tawag aning muraw galumlum lang ning emotion, which is part of your soul. Pero, dili gini siya ingon nga kinaiya nato ang emosyon, kundili mag-agad ang normal man good kay mag-agad raman sa unsay lihok sa tunguna-una ang pagbati. Apan dun yung ubang mga tao nga ang pagbati, emosyon na ang pasulabi nila. Now, even the simple truth of the gospel would elude the unbeliever. Kaya nga naman, the gospel, spiritual ba yan? Diba? Noon sa ako man nato pag-explicar sa unbeliever o something spiritual like kalwasan. You see? Kamu nga nakadawat naman mo diha. You are already believers. Nga nung nakasabot naman mo? Naapoy ubang mga Kristuanon, ha? Na ubang mga Kristiyano, wa pud sila makahibaw unsay paagi nga naluwas sila basta kay hingdawat lang kini sila. Would elude him were it not for the convincing or convicting ministry of God the Holy Spirit. Mao na ni atong isulti nga dunay kauban sa grasya sa Dios. Grace of God. Kay kining tanan grasya ramang gyud sa Dios. Grasya. Ang naguna nini ang kaluwasan ng atong nadawat, grasya. Ikaduha ang atong adlawan lang panginabuhi, grasya. Ikatulo ang atong pagkahimugso nining kalibutan na. It's still part of common grace. Ikaupat, ang atong pag-abot sa panahon nga nakadawat ang Ginoong Jesucristo nga wata mamatay sa wapat na kadawat, right? That's part of common grace. Grasya ka na sa Dios. Ayaw na yun na kalimti. O karon, ang pagsabot ni mo bahin o kalwasan is part of the grace of God. Bahin kini sa grasya sa Dios. But this time, ang grasya sa Dios mauna ang naghahatag kanimo niya ng sangkap na ikaw makasabot nining bahin sa kalwasan. Kalwasan ra. Okay? At that particular moment, kaya unbeliever ka pa man, mahinom doon butain sa sangkap nga gihantag sa Dios sa believer.
sa igayon gani nga makarnal ang believer, kanun sa man siya makarnal? Sa diha nga makasala siya, nahimo siyang karnal. Sa igayon nga makarnal ang believer, doon nagihapon si sangkap nga iyang magamit. Usarapod, rebound. Pagsugid. Okay? 1 John 1:9. Kung unbeliever ka, doon ay spiritual nga sangkap nga magamit. Usarapod ang lihok sa Espiritu Santo. We call this common grace. Okay? Well, unsa man tuod ning common grace? Mutana katingali. Ato naman po ninggi pa, tinaw ni mo pa natong balikon. Ang common grace, mao kini ang lihok sa Espiritu Santo sa matag higayon. Every time na doon ay pagsangyaw sa maing balita sa kaluwasan, doon ay mga pagtudlo, bahin o kaluwasan, mao ni ang lihok sa Espiritu Santo. Aron nga ang maminaw nga mga dili magtotoo, makasabot sa unsay gisangyaw o giwali, bahin o kaluwasan. Kasabot ka? Mao ni ang hinungdan nga no? Nga kung ang usa ka dili magtotoo, o niya, maminaw og Bible study, duha ra ka butang may tabo diha niya. Either muundang siya paminaw kay wa siya kasabot, or nagkasabot lang siya pinagi sa academic ng pamagi. Wa gyapon ni epekto siyang kinabuhi. Basta? That is why the reversionistic believer, kinsa man ang reversionistic believer, ang usa ka magtutuo nga nagpadayon na untag pagtubo apan ni undang siya o may atras na. No niya, reversionistic na magtutuo. So, ang reversionistic believer o ang unbeliever, dili magtutuo, parihara na sila. Although, ang diferensya, mao nga, ang unbeliever, ang unbeliever, dili magtutuo, dili luwas. Apan ang believer, luwas. Mora na diferensya. Now, kung magtuon og Bible, na ay reversionist Christian, og na ay unbeliever, makatuon na sila sa Bible, pero puros ra academic. Maura ng epektuha. Isi? O gato makita na ang unbeliever makasabot lang o spiritual nga mga butang, ang spiritual nga mga butang sa kaluwasan. Why? Because the Holy Spirit is the one who works diha kaniya aron sa pagpasabot kaniya. Remember what our Lord Jesus Christ said, nga iyang ipada ang Espiritu Santo ganis kalibutan? Kay siya ang magkumbiktar sa sala, sa pagkamatarong, o sa pagkinabuhi, nga wala na katapusan, eternal life. That is why God the Holy Spirit, ang ministry niya, nagalihok during sa higayon sa pagpasabot, mahin o kaluwasan. Busa ang tumakita ron as we move forward. Timan ilang usa ning prinsipyuha nga. As we continue this study niining bahin sa pagkamatarong sa Dios o in the English, the integrity of God, atong isumpay ni aron ato gyud maklaro sa pagsabot unsa ang paagi sa Dios. Nga inigabot nato dito sa tumoy, wa gyud makahimog excuse ug moingon og wa man ko kasabot. Wa ko kay bao. Wa. Dili na ka na madawat nga pangulipas. Nga nagyuta excuse, ana. We have no more excuse. Nga una, nga karo nakasabot na ta, nga klaro gyud ang ending. Nga kung usay ikaw ka dili magtutuo, if you are an unbeliever, lake of fire gyud. Wa gyud kay mahimo pang hangyo-hangyo. Inigabot sa ending, lake of fire yun ka. Mutuo kapag na lake of fire uwa, lake of fire yun ka. Kita ni mo? Upon for the believer,
judgment seat of Christ. Mauna nga karon makasabot na tagnganong ang Dios nagahatag sa tanan o kaygayunan. Karon, you make a decision. Why nakuwang ang Dios sa iyang gihatag, sa iyang pagsangkap? Gihatag yun niyang tanan. Naara natos paghimo og desisyon. Kung ikaw sa kadili magtutuo ningi gayon na, karon, magpaminaw ka niini, naara nimo sa paghimo og desisyon kung maminaw ka ba sa gisangyaw nga mayong balita sa kaluwasan, niya imuhimuan og desisyon kung mudawat ka ba niya na o dili. O kanimo po niya magtutuo. Ngayon gayon na, if you are a believer, narapod niya mong maminaw kabas kitudlo nga pulong sa Dios. O niya imong dawaton, imong tuuhan o gabiton ang doktrina sa imong kinabuhi. Naranan niya mo. Okay? Imo bang paimuslan ang ipang sangkap sa Dios kanimo nga mga espirituanong pagsangkap, spiritual assets, aron sa ingon niya na makamot mo na unya ang espirituanong paghahamtong, spiritual maturity, o makabot mo ang-ang sa katakos, capacity for life, for blessings, for happiness, thus glorifying God. So, sabtag na. Well, sa itong pagpadayon niini, ang doktrina sa pagkamasaligan sa Dios, the integrity of God, ang ngayon natong hinumduman, dinhi. Ngang ordinaryong tao, maglisod gyud sa pagsabot bahin sa Dios. Maglisod gyud sa pag-ila kinsa og unsa ang Dios. Kaya nga naman, tungod kay ordinaryong tao, ngit-ngit man, naasyas ka ngit-ngit. Sumala, ang gigamit nga pulong Dios balang kasulatan, mao nga, ngit-ngit ang iyang pangunauna. Ang pangunahon sa ordinaryong tao, ngit-ngit, gumikan sa katarungan, nga man diya kaniya ang katakos sa pag-angko ni mga espirituanong butang na iyaha sa Dios. Atong nakita na, nga ang instruction sa Biblia, mao, nga ang Dios Espiritu Santo, mao ay magatudlo kanatos kamaturan. O kinahanglan nga ang tao musimba sa Dios pinagi lamang sa espiritu o sa kamatuoran. Now this is a very clear example. Unsa ang pamaagi sa tao aron iyang masinati ang pagkatinuod, pagkamatuod sa Dios diha sa iyang kinabuhi. Ato usab nga nakita sa ato ang miaging pagtuon ngang usa ka magtutuo nga bag-o pa nga makaangko nining kaluwasan, nagkinahanglan siya niining pag-ugmad sa maong kahimtang. Ang ngayon sa natong i-recall, hinumduman, ang pagkaminungdanon sa pagtulunan bahin sa post-salvation epistemological rehabilitation, sanglit dako man kini ikatampos kaugmaran sa pagtubo sa bago pang Kristohanon. Bisan tuod ang usa ka bag-ong Kristiyano na kadawat na sa kaluwasan, wa pagyud kana siya alamag o pagasayod sa mga espirituanong mga butang o sa mga espiritual nga pamaagi sa pagkinabuhi, wa pa. Why? Tungod kay wa pa man diha kaniya ang mga espirituanong sangkap nga magahatag kaniya og katakos nining mao nga pamaagi sa pagkinabuhi. Kasabot ka? Inumdumini, being spiritual is not automatic for a believer to experience. Dili. Gikinahanglan ang iyang mapadinayonon, malahutayon ng pagtuon, ug ang iyang persistent and consistent ng pagbuhat o pagtuman sa mga instructions na iyang makatunan alang sa pamaagi sa iya karong pagkinabuhi ingon nga Kristohanon. Now get this. We cannot discover God's character or personality
But into our darkness shines the grace of God. God has revealed Himself. Now, ang Diyos dili tinago. Okay? He's not hidden. Kita ramang mga tao ang way katako sa pagklaro sa Diyos. Wate katako sa pagtanaw kaniya ingon nga espiritual. Kung wausap ka na to ang mga espiritual nga sangkap alang ni ining maong kahimtang. Mo'y hinungdan nga nang gawas ang labias kadaghang kalakis tao. Aron lang kunuhay mahimo niyang tinuod ang Diyos. Mahimong tinuod sa ilang kinabuhi. Napagani uban ni mga tawhan na mo ingon na lang, ah, nilang kumtuo sa Diyos. Sanglit alang kanila kuno, mura magtungason ang pag-angko niya ng katakos nga magkaklaro sa pagkatinuod sa Diyos. So di na lang kumtuo. Apat bisag unsa mang kahimtang sa tao, whether he believes there is a God or whether he does not believe there is a God, whether para niya iya lang paningkamutan aron siya may langit, kung sa mga pamagi, just bear this in mind. Numdumini, ang Diyos dili o dili gayod mausab. He never changed. Ingon man ang iyang mga pulong dili gayod mausab, dili mahanaw, sabta ka na pagayo. That is why, angay nato kining klarohon dining atong pagtuon, bahin dining integrity of God nga, ang Diyos dili o dili nungka gayod siyang mausab. Sanglit, usama ka na sa iyong attribute ingon nga Diyos. Sabtag yun na. Kung kita ang mga tao magamagama at agatua, na ato na ng problema. Dili na problema sa Diyos. That's why the only tumong sa Diyos mao ang iyang pagpadayag siyang kaugalingon nganhi ka na to. Aron ato maklaro ang insakto nga mga pamaagi nga iyang gipaymutang para natong mga tao ni ining kalimutana. Nagkasabot ka ba? Whether you are a believer or an unbeliever, iyang gipahimutang ng daan, why natago diha? Gipahimutang na niya diha sa balaang kasulatan. Maoy hinungdan nga when we respond positively at God consciousness, God is responsible to provide gospel information para sa mga unbelievers, whereby we can believe in Christ and thus enter into an eternal relationship with the God of the universe through faith alone in Christ alone. Always remember that. Then, para sa mga believers, God has revealed Himself in the Bible, which is the mind of Christ. 1 Corinthians 2:16. Hinumdumi nga ang gospel is the only one of the many categories of Bible doctrine. Hinumdumi nga ang mayong balita sa kaluwasan usa lamang sa daghang kategorya sa pulong sa Diyos. So angay na itong klarohon nining atong pagtuon, nining integrity of God, nga ang pamaagi lamang nga itong mailaw, mailan ng Diyos. Ang pamaagi lamang nga itong masabtan o maklaro kung unsa o kinsa ang Diyos, mao ang pag-angkon sa iyang mga pulong, sanglit gipasabot man niya ang iyang mga pulong mas labaw pagani kaysa iyang ngalan. Diba? Iyon na nakagrabi. Kining maong bersikulo is one reason nga nung dili na ito mabuwag, kining doktrina dili na ito mabuwag sa Diyos. Paminaw, kung ang doktrina nagalihok, nagatuyok-tuyok, nagalibot-libot na din sa imong panimuot, it's already circulating in the stream of your consciousness, kana ilhana na nga ang Diyos naana diha sa imong kinabuhi. Kasabot ka. Naana diha ang Diyos sa imong kinabuhi.
mo hinungdan that the doctrines of the Word of God resident now in our soul are the only means by which we can know who and what God is. And thus, we come to respect, we come to honor, and to love Him. Susubliong ta din is pag-ingon nga, why laing pagi wala? Ayon na lang yung pag-imbintog laing pagi kay di mangyo na madawat nga pamagi. Usara kapagi. Ang pulong sa Diyos mismo nagapahayag bahin sa Diyos. Only through learning Bible doctrine can we accord Him the recognition, the honor, and glory that He deserves. Sabtagira. Mauna, kagikinahanglan nga makahibaw tas mga pamaagi nga gipahimutang sa Diyos aron kita makaangkon ni ining relasyon ngadto kaniya. If you are an unbeliever, hinumdumi nga way kapuslanan ang iyong pagsangpit-sangpit sa Diyos samtang di ka pa unsa ka magtutuo. Mahimong sangpit ka sa Diyos, tama siya mong ginawa, tama siya mong ikalubong, panwa ka na ipikto bisag gamay, ikasubo ko sa pagpaibaw ni mo niya na. And you know what? Paminaw niini. The only way, underline the word, only. The only way for you, dili magtutuo to be able to have an effective relationship with God, is for you to become a child of God. Kasabot ka? Mabito ng ato ning ibalik-balik eh. Mahimo lamang kang anak sa Diyos kung ikaw mohimog desisyon sa pagdawat kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong personal nga manluluwas. Maura. The doctrines of the Word of God resident in our soul are the only means by which we can know who and what God is, and thus come to respect and love Him. Ako nagibalik, aron di na gyud na makalimtan. Apanay pangutana, how does God enable us to understand what is normally beyond our comprehension? Naniya na, ang unang problema. Kay paminaw, kitang mga tao, waman ka na to ang katakos. We do not have the capacity to approach God or to learn about God sa atuang kaugalingon nga pamagi. Wala. Gani ang Biblia nagasulti. Kang atong tawahan ng mga pamagi, mga binuang, dili ni magsilbi, di ni madawat sa Dios. Kinahanglang mahibaw ta, makasabot ta, makakatun ta kung unsa man ang mga pamagi sa Dios aron nga ang iyang mga pulong mahimong tinuod nganhi sa atong kinabuhi. Dinhi lang una kita muhunong ato ni padayon ugma niya pinaghan na itong mga puntos doktrina ng atong pag-aisgutan. Magampo ta. Bala na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo ni inihigayon nga among gipaymuslan pagtuon sa imong pulong. Salamat o Diyos sa imong pagpatinaw kanamo, bahin kanimo, bahin sa imong mga pamaagi, aron kami mahimo gayong suod ya kanimo. Salamat o Diyos sa imong grasya. Bisan pa kining among Bible study through the YouTube, ubo sa Vic Malbido Evangelistic Ministry. Gamita kining maong ministry in a imong kabubuton lamang ang giagad. Use it in a mighty way. Gamita kini o Diyos sa pagsangyaw, pagyod o pagsabwag niini kanyadong wala pagyod makadungog sa maing balita sa kaluwasan. Salamat ninyo o Diyos, dada kami pagbalik ugma din eh. Aron kami makapadayon sa among spiritual momentum. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.